Sa grabe kang naong naniniwang ko guys ha. Namiya ako kang naong. Kay kuhan, hindi ko katulog tarong. A few moments later. Hi guys, good morning. Karon day guys, nagawas ko din ng mga cartoon. Mga supplies kay na ilalamog nga makuha. Ilan na lamang ipalalamog kay agahong anak sang amo. Kuan busy. Tapos doktora ng hospital mo nang ano namang ibawas daan. Daghan naman eh. May time sila, alay. Lalo ipo sa anak sang amo. Okay, busy. Amor. Nag-ready daan guys habang paliabot ang kuan lalamog. Ano nang ibut ang daan sa gawas. Tuntun lang guys. Ako yan. Alam mo po. Sandali lang po. Inakot ko. Kakalita. Opo. Ako po may Gustavo Domingo. Opo. Opo. Ito po. Kapit po. Ayun po. Si ano. Okay na po. Ito pa. Hindi ko nakasama sa pamasigilan. Sa pamasigilan po. Sa pamasigilan namin po, di ba? Apo. Kasi, di ba 9 packs ako sa maliliit. Nakalimutan ko, meron ka pala ito. Galit tayo na po. Apo. Fish po sa... Pero kasi din yan, yung gusto pang gamot ko. Pero doon lahat naman po po. Doon yan lahat. Bayad na yan ko yan, ba? Bayad na. Doon daw. Doon na lang kukunin. Sige po. Ayan po si Mr. Lalamo. Ngayon lang yun nangyari na pinapalalamog nila dahil mga busy sila. Sa dami. Ito, madami. Dito na kayo malapit? Yan lang po sa UP. Sige po, alamat po. St. Victoria Hospital. St. Victoria Hospital.
gawa sa mga buwak guys, kay Juan. Paulanan. Paulan maligo ko. Ay, nabasa na. Ay. Iwan diri guys. Tama to kami na kay Juan. Kan kesuga bulan. Hi guys, gawas ko kay nanguha kog dahon sa sili. Kay magkuhan ko, magsinula. Kay gipulan ako siguro kog kaon ng ham. Ham, hinja, itlog. Marayang balik-balik. Ano nga. Puno na may karton dari guys. Dahil nag-deliver, naghala. Medyo na magbakapit akong dahon sa sili. Yung kamot ko, ang kagalingon. Ay, salamat kay dahon ng sili. Nara guys na, maghana. Anang kuhaon kay hangi sagos ang tinula. Madugaling guys, kuhaan sa guys. Tambok. Ganiha din guys, ang batang day ko ka lang may nahagyan ko itong kariton. Ay, balik ko gulay. Ganahan ko din isagol sa tinula. Okay. Awahan sila sa ano na guys ha. Pamisang dugangan na rin. Nandiyan ini. May dahon. Ang kujud na. Ano hinog na kon pa kung hilaw nga sili. Ganhan ako sa langgam. Ito. Mag-alas 6 na guys, nja. Karon pa day ko nagluto kay ganiha tilibabad ko kay dahi nanawag ag gustong doktora. Nja dugay mi nagisura sa telepono. Hindi kamusta ko, hindi nakipag-check up pa. Nja nag-relax ra ko kay ako kadumot trabaho dari na. Minsan pa yung mga trabahoon kay lain ng paminaw sang lawas. Ningon tong anak sang amo nga mag-relax ra kuno ko. Preserve ko ang energy. Puhon na guling doktora. Ay na.
Saan lang ko anin guys. Magluto ko og tinula. Grabe dyan buong lang kami nga. Hindi. Hindi pa pangita akong doktora o nga ba'y gustong musud ko no. Hindi lisod na kita dyan mangita ron musud kay pandemya. Di papangita ko isa. Ano guys, nagluto na ko. Diyan guys, magyaw-yaw sa ako. Kuan, harang lingawan na hadari. Lingaw akong doktora. Kay, kami ba dyan sige kisuri-surya. Hindi mo kalitragwa na kay surya kay na hospital. Grabe dyan hawangas ng gibati. Hindi. Kuan pa ko nito guys, mga abutan pa ko nito 1 week. Diyan si Ate Digna, gichatan sa anak sa grabe kang naong naniniwang ko guys. No? Namiya ako kang naong. Kay kuhan, hindi ko katulog, tarong. Nahupiyak. Nakabawi na lagi ko guys, tugon. Andiyan. Aghang konsumo dari kuan manok na laman wala ko yung isda. Hindi magluto ko karon guys na tinula. Ang dudaghan. Asa din yung bukasan. Ay! Ano pa di ay? Hanggang sayuti. Ba pwede pa makami? Maka na maglingkod job na. Diya. Nari daghang avocado diha. Kay doktora. Na overripe na. Masigahan ng ikuan. Hana laman itong blender hang i-shake. Kay sayang. Mahal na ba ng avocado? Diya. Malagis doktora diha. Diya. Sayang po man ang siguro matog shake na. Hanggang sudan pamahaw kaniud to. Pamahaw nagsudan na kukuan. Itlog o buwad. Jawa na ko nag-film kaya nagpatugtog ko. Wala dyan mong katingaw hanggang film. Putol-putol kay kanang magpatugtog ko. Pinakusgan. Diyan. Wala ko nag-film gani ha. Ang paniud to, nagluto kong sardinas, ang gibatang kamunggay. Diyan. Karon nami, tinula. Marami gibati dyan ko kahawang. Malingaw naman po ko guys, huwag na ko'y kachat. Mana. Nalamang ginahon na guys, bang nas doktora sa kwarto. Diyan na ako sa kusina, kaya nagluto. Ako nagunahon na nga, si doktora na hospital. Ang lamang gibutang sa nahon na, si doktora na sa kwarto. Diyan guys, nakalimot dahil ko guys, yung istorya, dasang vlog das na agi. Karoon na ako nakainamdam na. Ato din pagkahito ba ang doktora. The night before, nga mahitabo si doktora ko nagdamgo ko. Nagkahilakod ko pag katong pagkakadlaw nga kanang si doktora gidara sa ospital. Nakanahon na ako nga sa damgo.
Natinuod kay hanggang ko kay kuan man hanggi tabang si doktora kay ko Japan natinuod man nananin ko nga katong pag damgo na guys pagkabuntag mga tong adlaw nga nagkagabi tabang na sa doktora hindi wala man ko lisod yung doktora nga dok nagdamgo ko ninyo ngayon nga na wala lisod yung doktora kay naghanan ako kasi mag-uus doktora natong wala gitugan nga nagdamgo ko niya. Grabe jud guys, ngayon jud ko wala, naday pwede day nga na no, nga magdamgo ka niya, matinuod. Mautong nakahinumdum ko pagkakadlawon nga katong nidanas doktora, grabe hilak na no. Ninuod ko. Ang ko wala, matinuod lagi ang damgo, nasa doktora. Ang gitabang. Hindi ba isa sa nihugasan? Ang hugasan. Di lalim, nasara ka. Pero sa una guys, sa dito focus anak ni doktora. Nakatry ko dito nga tag 3 days nga akra. Pero mas okay man ko dito guys, kaya namo ko yung mga kaila. Nga, open dito kay kuan man sa Ayala. Unsa, di man paradari nga tagas kadug padre nga kay kaistoryang maid nga silingan dito sa Ayala kay nagawas ni Musbay sa anak sa ngamo naman maglabay magang mga kaila na kay daghang amiga dito. Dari jud wa. Nja. Nagaw lagi po ko kay nagplano ba dyan ko muli na lamang ko anas Mayo. Diyan nga po kong doktora daan des nagi nga basin mo hawa na ko. Kung ano ko ba nagpadudog na kong doktora nga di pa naman sure doktora. Des nagi nananghid na ko nga ning ko nga sa February ko mo final decision doktora mo ulit na dyan ko sa mga sa Mayo po ko. Ganun halagi. Kaya aramang kami nga dito sa kwarto, hinaptop ko. Marang di na kaya guys. Hindi na kaya nga nagsitwasyon doktora sa bijaan. Makonsensya ko. Eh, dari mo si Jananad na. Nananganin ko nga. Maluwi man ko nga. Sa naman siguro panos doktora. Ngani ko guys, magtinula ko ang daghanan ng kuan ahos. Ay talaga eh. Lisod ang kahimtang. Kaniyang tinulo. Ang tinula ko ani, mga tulo ni kakananan. Karong gabi siguro mas ugto aning isudan. Kaya lisod ko magluto og tinula, duha ra ka hiwa. Nanangahan lamang giabgi. Daghan ni mga unang kahiwa kay. Ako guys kay kuan manggod ko di man ko yung kas og sudan. Kay kuan naman niyang sudan, mga isa kang hiwang chicken, okay na. Nabinag na isabaw. Nja, ang luya. Radyo ko'y ganahan guys ba nga YouTuber nga kanang diyang content channel ni Japoro Cooking. Paligog tanaw guys, igon tirang ngan sa dyan channel. Na, gut mo lagi mo na. Paligog po kong subscribe guys. Ana nga channel. Igon tirang. Basta, grabe jud. Grabe na si Jamang luto ay, uy. Taga mo ana, taga Alicia Rapod.
Diyan na si Dennis Cavite. Basi ganahan mo guys, palihog kong subscribe. Igon tirang. Og ni kuan di ay guys, palihog po kong subscribe sa isang channel si Ate Jamu in the June. Na siya sa Canada. Basi ganahan po mo guys mo visit sa isang channel, palihog lang po ko. Diyan, sa sunod adlaw, basta gubaw ba, mag-shoutout ko. Diyan guys, magluto sa ako kay na-size na. At lang dali yun. Hindi na laman ang pakit yun kay tinula man eh, simple raman eh. Guys, luto ng tinula. Diyan, daghan, murag pila po din kataw mo kaon. Ara sa gitujo guys, kay kuan, harang ibutang siya sa rate. Kay, tapuan ko magluto, bahala balik-balik, basta na ko isudan. Diyan karon manihapon ako. Kay mo, sa ko guhigda, kay may lang buhaton.